Sausa Kaap. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga nagpatago sa address sa Davao City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Jovito. Sorry, anak. Pasaylo ako. Lakaw na. Og ayaw nagpakita pa namo. Salbahis kang dako. Layas! Pauli sa inyo dito sa Cebu. Pa! Dong, Jovito. Kita naman lang yung duha ang nahibilin. Kinahanglan nga tabangan ko nimo sa akong pagsuroy aning mga sudan nga akong baligya, ha? Di ko ato kong papa. Dong, nahibaw kong suod mo ni papa nimo. Pero dili na may pwedeng mag-ipon ni papa nimo. Unta makasabot ka, ana. Kay gusto ni mo sa dili. Arira ka na ko hangtod sa hangtod. Tanadong, ato na ning isuroy ang atong baligya. Di na kumoy. Ha? Nga naman, Dong. Ikapoy na ko suroy ana mo eh. Pila ka tuig nga sige nilang tagsuroy ang mga baligya ni Musudan. Mauwaw na kumoy. Ug mas ni samot og kauwaw man nga dako na ko karon. Jovito, ayaw itawag ikauwaw ning baligya nato. Kay nang wartata sa limpyo nga paagi. Wa tay gitamakan nga tao. O lagi. Pero gibugal-bugalan ako sa mga tao nga anak ko nimo. Anak ko anang tiguang nga magsigig suroy sa iyang paninda. Ayaw ko ging naana, ha? Kay mauni nagbuhi na to sod sa pila ka tuig. Kung dili ka gusto mo suroy ani kay gikauwaw ni nimo, hala sige. Layas. Adto si mong mga barkada. Sila'y pakaon nimo. Mulaya sige ko. Kay gikapoy na ko sa akong kidaway uban nimo. Mas maayo pag-untag dito kong papada. Di ko mauwawan og ingani. Pasensya na ba ya? Wagi ko ilaing kaduulan da. Okay na eh. May problema ba eh? Nag-away na sa mong mama? May lain pa ba ba eh? Sige, masagag tubag-tubag sa mong mama ba eh? Ambot bito ba eh? Basta makakita ko niya. Magsipok gid akong uwi. Mangpadong gid sa away pirmi ang mong istorya. Sige lang bay. Maabot ra ang panahon nga makarealize ra unya ka. Oh, bay. Tuma na, oy. Huwag na sa magbilin og pagkaon si Bayron-ron din sa lamisa. Nilakaw na ra ba to? Mujuti na to siya. Huwag basag ko'y kwarta din nida. Ay, asam ko ini makakaon, oy. Bay, Jovito. Oh, bay. Sa'yo hago ni mong nauli, bay. Oh, nanawag na ko ang kuyaan dito sa Cebu. Ha? Niya siya, gi-offer na ko nga trabaho dito sa Cebu, bay. Mo ba? Unya, mundang na di ka sa imong gitrabahoan ron? Oh, unsa man? Willing ka mo trabaho? Kapuya sa di trabaho, bay, oy. Uy, di na ka pwede magtingnapulan, bay. Uy, karon nga, wa nang imong mama. Kinahanglan nga, maningkamot kag imo. Ug basil pa day. Ug magkita mo sa imong amahan dito sa Cebu. Diba, ingon ka, taga Cebu siya? O, di isa? Nya, saman. Mauban ka na ako sa Cebu o dili? May kanakada kakauban ni mo ron, dungron-ron. O tiya, wa pa man sa siya trabaho dito sa Davao. Mao ba? Ay sakto gyud kay duha ka lalaki ang among gipangita nga mahimong kargador. Kargador, ma'am? Oh, mangadto mo sa karbon aron kamo mo'y
mangarga sa mga sinako nga baligya namo dito. Oh, bay. Ganun man ka mag-ingon nga kargador dita din eh. Sakti na lang, good. Ni, anong rin ka? Ngano di ay dong, may problema? Kuan, uwa man ko experience sa trabaho, ma'am. Ug usapasad, uwa pa ko ka eskwela sa akong, uwa ko pa eskwela sa akong inahan para lang magkargador. Bay, Mupauli lang ko ba yoy? Bahala na. ha? O di mo pauli ka? Asa mo ka, bay? Ha? Mupauli ka sa inyo? Mubalik ka si mong mama? Ha? Bay Jovito? Ay, sige. Niya naman yun ta. Sugot na lang ko. Uy, ayaw kong ingnaana nga musugot na lang ka. Kay basig dili ni mo ayuhon imong trabaho dong, ha? Ay kabala ka, ma'am. Tarungon man akong trabaho. Oh, inyong mga sweldo. Ay, salamat kay ma'am. Bay, Hmm? unang sweldo mo gidan mo. Saban? Inom ta? Ha? Asa mo sad? Di ra ba ko sito diri Cebu? Anak ko nibawan. Ha? Inom ta. O, nasa ko yung mga amigo o amiga din, he. Ipailila ta kanila. Tana. Oh, hain man ang uban. Itandog sila nga mag-inom ta. As usual, wa pa maabot. Gupahan niya. Anje, si Jovito day. Jovito, si Angie. Silingan na mo sa una. Oh, hi. Hello, Jovito. Since friends man mo ni Ron, friends na sa ta, ha? Sige ba? Bay, ato na ko ha. Asa mo ka? Makita mirong Angie. Ah! Wow, ha? Murang nagsigin lagi laag ninyong Angie na. Sige na Nindot maglalag. na sa ikauban, bay. Ugo sa pasad, nakagusto ko niya. Aw, panguyabi na yun. Ha? Manguyab ka na ako? O Angie, ganahan ko magkuyog ta nga makaingon ko nga ako ka. I love you, Angie. I love you too, Jovito. Oh, so, kita na? Oo, kita na. Angie, pila naman takabuan. Di pagyapon ko ni mo ipailaila sa imong pamilya? Jovito, giing na nabiyati ka, ha? Stricto lagi akong papa. Og dili siya musugot nga makauyab lang kog kargador. Oh, sulti na imong papa. Oh, kargador ako. Pero nangwarta ko sa limpyo nga paagi. Dili na ang ikauaw ni trabaho ah. Jovito, ayaw intawag ikauwaw ning baligya nato. Kay nang warta ta sa limpyo nga paagi. Wa tay gitamakan nga tao. Si mama? Nakahinumdum ko ni mama. Oh. Jovito, ngano ka? Wa Angie. Kining mupauli na lang ko ha. Karon pa ko nakasabot sa gibati ni mama. Kasakit niya sa akong gibuhat niya. Hello? Angie? Sorry sa ako nasulti ganina, ha? O sige, ugma sa gabi ipalaila natin ka sa akong ginikanan. Salamat, Angie. Oh, kaon og maayo dong, ha? Salamat, tita. Ma, hain pa dis papa. Ay, mugawas na turon sa kwarto, nak. Niya na dis papa ni mo. Ay, unsa ba atong sudan, ha? Oh. Jovito? Jovito? Unsa eh? Anjay?
Siya ba ang nanguyab ni mo? O pa, siya ang akong uyab. Kaila mo? Pa? Pa? Imo siyang papa? Oo. Siya akong papa nga, dugay na nakong gipangita. Dugay na nakong gipangandoy nga makita. Ni Arde ka din ni pa. Nganong naa kay laing pamilya? Pag-istorya lang unya mo magkaon. Murag, daghan mo gaangay istoryahan. Pausa ko ni. Nganong naa kay laing pamilya? Sila ba maoy hinungdan nga? Anak, pasilo ako. Oh, naami relasyon sa inahan ni Angel. Sa ato pa, igsuon mi ni Angie. Dili, nak. Stepfather ako niya. Ako mo hinungdan nga nung gipalayas ko ni mama ni mo. Kay nakasa ko niya. Sud ining taas nga panahon. Nagtuo ko nga gipalayas ka lang ni mama, kay wa na mo magkasinabot. Ug wa ko sultihin ni mama nga ikaw di mo hinungdan. Pirmi siyang bati sa akong pananaw pa. Pirming bati nga akong tinagda ni mama kay siya nga akong gibasol sa tanan. Sakto si mama pa. Salbahis ka kiteng dako. Nagmahay ko nga nung gilabanan, tika. Nagmahay ko nga nung nangandoy ko nimo, nangita ko nimo. Vito. Upauli ko sa Davao. Akong uliun si mama. Oh, Vito. Mapasaylo ako, ma. Oh, unsa ba'y nahitabo ni mo? Nagka-istorya namin ni Papa, ma. Ug naibaon ako sa tanan. Pasaylo ako, ma. Pasaylo ako sa akong pagkasalbahis nga anak. Karon ako nakarealize, ma, unun sa kapait ang imong kahintang nga wa na si Papa. Nga ikaw ra mo sa mo ay nagbuhi na ako. Karon pa sa ko nahibaw nga si Papa di ay mo isad-an sa tanan. Anak, pasaylo ako. Akong sa nga nung wa ko musulti nimo nga may laing pamilya na ang imong amahan. Kay dili ko gustong magdumot kaniya. Igo na nga nagdumot ka na ako. Ug mas masakitan ko kung magdumot pa sa kasimong amahan. Sorry gig kayo. Pagsugod ka ron, ma. Bubawi na ko nimo. Panggaon na ti ka, ma. Grabe ang debate na kung konsinsya sa linibaw anak ko ang tanan. Og si Angie, wa na gyud nako kontaka pa. Kay di na ko gusto nga naami koneksyon si Papa. Nibawi gyud ko ni Mama sa tanan og pila ka tuig ana, namatay si Mama. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nga akong taon. More power, RMA.